So karon ding adlaw day no, isa na po ko'y piling gwapa nga klaya. Ang ipabuhat niya siyang buhok ani day no kay KOS hair treatment. Kay lagi dry og damage na daw kuno kay sa tanan ang iyang buhok. So before day ko mag hair treatment tay no day isa kuwasan ning gihugasan og maayo ang iyang buhok. Pag inani na gali ka damage ang buhok sa akong client tay no, inaana na pud nga klase nga shampoo ang akong gigamit silang buhok. Kay lagi ka na magud nga hair shampoo day no day is dako ka nagtabang day sa mga damage hair na. Tungod sa ka-dry sa buhok sa akong client tay no day is dili na gyud siya masudlay please la. Muna before na ko ni ipadayon ang akong pagsudlay sa buhok sa akong client, mag-spray sa ko ani gamit ang Brimo. Kay para dali og sayo na lang day nako siya sudlayon. Kay kung pugson man gud akong sudlay iyang buhok day no is mga putol-putol na. Unya basin sakitan pud noon ni akong client kapiling gwapa no kung pugson para akong sudlay iyang buhok ay please lang. Muna hinahinayon ko ni mga buhok sa akong mga piling gwapa nga client day oy. Kay nana na nagay karabirize ang buhok sa akong client ay no mo rag diri na jud mosuloday ang ato ang KOS hair treatment. So bali day tulo ka buhok ang akong gigamit siyang buhokan. Kay lagi day ang kana magong red no kay para na siyang virgin hair. O kada sa yellow og botox day no isa kuha nang i-mix kay para dili mag-dry samot ang iyang buhok. So kailangan sa day no pag-apply nimo aning KOS day no day dapat tanang strand jud sa buhok is ma-applyan si. O kani sa day KOS hair treatment day no is dili siya kailangan nimo tipiron sa buhok sa imong client. Muna pag ako ang mag-apply ani silang buhok day no day is dili jud ako ginatipid. Kay para ba makatala bitaw jud sa ilahang buhok. Kay lagi mga piling gwapa ra ba kani sa tanan ang ako mga client oy. Mo nang dili gyud ako ni sila alang-alangon sa mga medisina ba. Kay ako man gud no lahi man gud ko ako magriban day no kay hatag gyud nako ang medisina nga para sa ilang buhok. Kay lagi ang gusto man gud ako mahitabo day no day is mo dayon gyud na ang imong pagkapiling gwapa ba ay please lang. Bitaw ay kani bitang uban no nalabanan sa kapiling gwapa din no nga damage na gud ang buhok. Sayunan biya ka din no ang buhok na iagi pa nagbalayad, i-bleach pa nila, i-color pa nila, then i-ribbon pa. O di ba day complete ingredients oy. Kinsa min tay buhok ana ding di mo surrender din no kung inana kadaghanan ang gigamit sa inyong buhok. Anyway din ang butang day ko nag hair protect sa buhok sa akong client. Kay lagi day tungod sa ka-damage manggod sa buhok sa akong client ani day no is mukulo na jud ang iyang buhok. Mo na ako pa siyang gilalayan og spray og tubig. Og 3 hours din ako ni gibabad sa buhok sa akong client. Pag human sa 3 hours day no day isa kuha na din ang giwaswasa. Pag human ako waswas no isa kuha lang ng gi-blower og 80%. Then nag-spray na sad ko hair protect sa iyang buhok day no before ko magplansya. Kay pag inani na manggod nga damage ang buhok sa akong client day no isa kuha jud na siya isprayhan day og hair protect kay para maprotektahan pa siya sa init sa plansya. Grabe naman to kahangak day please lang. O ginana na di iyang buhok din no pag human sa 3 hours. So nikalma na jud ang ka-dry sa iyang buhok. Muna day proceed na dayon ko sa pagplansya sa iyang buhok. Diretso sa pagplansya day no day is dugay jud ko mahuman. Kay lagi day kadi mangud nga part day no day is dili siya pwede dali-dali-o. Kay diri man gud mo day makita ang tinuod nga result pag human nimo og plansya ba. O kailangan sa tanang strand sa buhok ani is maplansya jud nimo. Muna para nindot gali og result day no dapat tarungon pud nimo og plansya ba. Anyway day mao na din na ang before ug after sa buhok sa kuang client. Kung unsa siya ka-dry din no sa wala pa na ako nabutangan og KOS hair treatment. Mao na pud siya day kanindot og shiny ang buhok sa kuang client karon. Kay karon man mga panahon na day no dili na riban ang solusyon tanan sa buhok. Kay lagi day na natay mga hair treatment karon day no nga makahatag og straightening sa buhok ba. Kay kani man og keratin off straight day no day kay grabe ni kanindot sa mga damage hair na og 80 to 90% tay ang mahatag nga straightening ani sa inyong buhok. Muna kung more ka magpa-treatment sa imong buhok day no mas more pula nga monindot ang imong buhok. Pag inani gani ang imong ipabuhat sa imong buhok day no day is mo dayon gyud na imong pagkapiling gwapa ba ay please lang. Pero medyo pricey sad punoon ni day nga hair treatment ba. Pero okay ra na day no kay mga piling gwapa man sad mo balag mahal oy. Og mora dito no, bye mo oy.